Mga airline chicken the staff ug security personnel sa Mactan-Cebu International Airport gipaubos sa seminar. Kini aron batukan ang human trafficking. Hilabi na kay peak season sa mga pasahero ang buwan sa Disyembre. Aniya ang report. Sa ikaduhang simana sa Disyembre, padayong misaka ang gidaghanon sa mga domestic flights nga manukad ug mutugpa sa Mactan-Cebu International Airport. Gani mo average na kini ngadto sa 200 domestic flights matag adlaw, samtang mi-average na usab sa 30 ang mga international flights matag adlaw. Subay niini, nakita sa Mactan-Cebu International Airport Task Force Against Human Trafficking ang kamahinungdanon sa pag-edukar sa publiko batok human trafficking. Nagmontar og widescreen sulod sa arrival area ang mga sakop sa Interagency Council Against Human Trafficking aron mapakita sa mga pasahero ang risgo kung mabiktima niini. Nang apod-apod usab sila og mga flyers diin napatik ang mga hotline numbers nga mamahimong makontak. Samtang ang mga check-in staff sa mga airline companies ug mga security personnel sa airport gipaubos sa seminar uban sa abag sa taga Bureau of Immigration. Airport, we know, is the last area of visibility of persons who are trafficked. After they flew na outside this terminal, lisod na kayo pangitaon. Gibutyag ni Ligaya Abadesco, sakop sa task force, nga sagad sa ilang na-monitor nga mabiktima sa human trafficking, mao ang mga laborers o kasambahay nga manrabaho abroad. Kay nituo silang they cannot just go there nga as laborer. Muna ang uban, they are enticed by traffickers to pose as tourists. So mauna the challenge sa among trabaho is we cannot easily identify because nag-make up man na sila nga they pose as really they can afford to be tourists. Kami sa immigration, we assess on the totality of circumstance. So dili lang as a matter of complete requirements, ma-allow na siya. Amo pud tan-awon kung unsay capacity sa person to travel, kinsay nag-sponsor sa iyang ticket o iyang travel history. Gidasig sa Task Force Against Human Trafficking ang publiko sa pagtawag sa ilang hotline 0932-168-2019 kung ugaling may masayrang mga kalihukan sa human trafficking. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.